Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Megan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, maghihintay ako. Ano ba da sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka babae nga nagpuyo sa Tuburan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Megan. Wa lagi intawon ko'y laki. Mulimod pagod ka? Kinsa man itong kasturya ni Musgawas, ha? Nanarbaho lang gani kong kadiyot. Unya inig uli na ko. Mautoy ako maabdam. Naunsa man intawon ka, oy, Roland? Naara intawon kagipangutan na adto, uy. Masakpan dalitik ka nga magbinuang ka na ko, Megan. Magmahay gid ka. Roland! Oh, niya, unsaon man na nimo. Nganaan naman mo'y anak. Agwantahan lang sadgod. Ma. Day. Sorry ha, itong naging adlaw. Pasensya na ka. Kung sa may mga nastorya na ko ang imuad to. Nagtaalagin ko sa kong kiubos ito. Tungod sa kong sobrang pagmahal ni mo, Day. Day, sorry daw ko. Ay, sige na. Siluan ako ba? Ayaw na ba itong uspa, ha? Handong, salik lang gud na ako. Wa ko'y laing gyud na una kung dili ikaw ra gyud og si Dodo nga atong anak. Naana ninyo ang akong focus kay pamilya ta mo. Nakasabot ko na eh. Ma'am, sorry na. Ha? Sus, di palang giti ka laugh ay. Day, magpakasal na ta sa simbahan? Ha? Naana di kay kwarta. Gusto mong kaayo na dong uy. Sige lang, good. Kausara ba ito ni mahitabo sa itong kinabuhi? Gusto ko nga hatagan kakasal nga di ni mo malimtan, Day. Naabala gid ay kay kwarta. Naam ko'y kahuman, Day. Pero ay kabala ka kay di man bugat ang paningil kada buwan. Mao ba? Sure ka anak dong? Oo, lagi. Di ka ganahan. Di ba mao man ni imong gusto kani adto nga magpakasal kita simbahan? Oo, pero kaniad to nga wa patay anak. Tingali onyag dili na nato maato og bayad ang binuwandong ba. Unya na hinayak na ta. Nya ikaw ra ba nagtrabaho na to? Salig lang ko na ko, Day. Salig lang. Di na lagi tamang problema ini. Ikaw tong. Congratulations, Ronald and Megan. Thank you. Thank you, Lorna. Hala no, nasuya kay ko sa inyong kasal, Day. May pa ka kay nakahatag yun si Roland ni mo gingon aning klase sa kasal din sa ato. Napay litsyon, oh. Salamat, Day. Pinanggagi kasi mong bana, Day. Sobra bas pinangga na. Makikamatay ba gani ko ani? Ay, Roland ha, ikaw ha? Joke na, Day. Ikaw sa do. Nagbago na ko. Aw lagi.
Ha? Mabdus ka? O, dong. Kumao na day. Mayo tag babae na sa daron. Paris na. Dong, dili ka ta magkalisod-lisod, ani? Napara ba kay gibayang utang kada buwan tungod atong pagpakasal nato? Aday, alagi ito guna-una Ako di bahala to. Mayo ati man na ang imong kaugalingon kay mabdus ka na ra ba? Oh, nga naman ka. Gamugtok man gunang naong nimo. Doon na kay problema? Hindi ko problema day. Ha? Nga naman. Wala ko'y trabaho. Gisira nang akong itrabahoan kay lugi. Unsa? Unya, unsaon man ni naturon ang mga bayranan? Ang ato pang konsumo. Unya, mabdus pagid ko ron. Sige lang day. Mangita ko paagi. Ay, kabala ka. Roland. Oh, mao na diha. Sobra masago na kambisyoso ng bana nimo. Bisag dili kaya pogson gyud. Ay, naunsa ka ba ya? Nga naguna-una raman sa tos Roland nga mahatagan og nindot nga kasal ang imong anak. Aho lagi. Okay man na siya kon. Nagsobra ang kwarta. O nga karon, usaon man na. Nga, wa man na siya trabaho. Ha? Di man gani na siguro paigo ng kita niya. Dahil iya nga sideline sa pagbayad sa ilang utang. Masakripisyo na hino ng ilang kaon kadadlaw. Parehas iniingkuan, hitabuan ron. Miyan hinalang ni si Miga nato, kay wa sila'y makaon dito sila. Naghilak na yung taon ng mga apo nato sa kagutom. Pasensya na, maha. Pa, wala yung ko ilaing kaduulan, good. Ay pangayog pasensya anak. Naamang gyud mga panghitabo sa magtiayon ba nga dili nato malikayan sama ni anang sitwasyon ninyo ron. Dili man sad namo kaya nga maghinanaw lang min ninyo nga wa mo'y mga kaon. O niya, mga nakay rabaka. Sao man mo na ron? Huwaton lang na ako mga nako, maha. Pa, og kon mudako-dako ng bata. Ibilin lang una nako ninyo kung okay ra. Kay mobalik ko sa syudad, ma. Mga play ko pagkakatabang balik sa akong amo kaniadto. Basin pa dieg nagkinahanglan pa sila katabang karon. Nahala, sige Megan. Okay raman sad nako. Aron na ako'y lingaw. Kumao na dahi. Oh, magdungal ang tagad to syudad. Dalho na nato mga bata. Na mas mama dito. At tulong sa das amo, mitras tanto nga mangita tag trabaho. Sige dong, mas maayo pa. Maayo kay nibalik ka din, Megan. Sus, hagbay, ragi kong nangitag katabang. Unya maulagi. Gusto ko ka ng kasaligan, gyud. Og tahiming kaayo kay ni Anhi kagid sa amo. Salamat in taon, te. Dili na gyud ko maglisod og pangitag trabaho din, he. Abi gyud ako nga, wa na ka magkinahanglan nako, te, kay mga dagko naman gud imong mga anak. Nya, mga gagmay pa man kayo ni sila sa una nga nagbantay ko nila, uy. Ay da, mga dagko lagi pero dili gihapon kalauman sa buluhaton sa bahay, uy. Kay magsige malag cellphone. Ako ra gihapon ang mulihok sa tanan. O nya, te, kanos amo ko magsugod?
Megan, pwede naman kang mustahiin din sabay ug dadonin mo imong mga anak din Total, na may bakanting kwarto. Mao na lang to'y gamita para makasave sad ka. Kaysa magbiyahe ka pa. Anugon po di mong pliti kada adlaw. Maulagit Salamat kay kaayo si mong kaayot ha. Ay sus, way kaso uy. Mura naman sad kag among pamilya god. Salamat Mao ba, day? Sige, day. Kuan ka nang muhapit na nagko kada adlaw ninyo din sa mga bata sa di pa ko mupauli ilang mama. Sige dong. Kay para dili sad magmingaw nga itong mga anak nimo. Padawag lang niya ha kung may kinahanglanon mo. O dong. Kinsa man yung kuyog ni Roland? Naamay nagpost og picture og gitag siya nga nag-inom sila. Unya na pagit siya tupad nga babae. Maodeng wa na gid siya makahunahon nagbisita din siyang mga anak. Kaya nagpakaulitaw na din yung tawhana. Unsa man ka? Wala kay planong mabisita si mong mga anak din Nalingaw na lang kas pagsigi ni mong la diha? La, boy? Birthday do sa kong kauban. Nga, nag-inom may baguman. Wa ko'y labot, Roland, kung unsa may okasyon nga imong giadtuan. Ang ako lang hatagig oras imong mga anak. Murag wa naman ka magpakabana. Kapoy, Megan. Kapoy ka na kung mapid ka na adlaw. Nga, ipaulay na ko, pero tinatrapika. Nagsana na tamog-duaw na, ha? Sige na, kay tuwa na ko. Trabaho ako pag-ugma. Roland! Hello? Roland, hello! Bisit ning animal ay. Gipagnan ko. Usaragi pasabot, anak, day. Sigurado gyud ko nga nanatoy lain kay nakaagwanta man siyang dili na mo makita niya. Pero na. Si Roland? Nalarga mas Manila, day. Pag niaging buwan pa. Unsay nilargas Manila, noy? Nagkauyab og mas maguwang niyang edad, oy nga, naay kaya yun. Gidaog Maynila og adto na daw siya mupuyo dito. Unsa, noy? Mag-usa na katuig nga wag gyud magparamdam si Roland namo. Kanimo, Roland, kung naminaw ka man karon, nagpaabot paghihapon mi sa imong mga anak nimo. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.